Gigutom si Dodong yan nang itao kan-anan, aron mahuwasan ang naghilap niyang tiyan. Ni order og paklay, tawgi og barbecue nga tay, 5 ka platong kanon ug usa ka bandihadong bihon. Pagkahumano kaon nang hingigi sa iyang ipon. Pagpaningil sa tindera, ni kalit lang o drama-drama, pahilag-hilag sa lamesa, bisag dili madag artista kay gigawat yang pitaka. Baka kun ka liar, evil ka. Baka kun ka liar, evil ka. Yeah. Ang gwapo na boknoy, sigilag suroy-suroy, buntagot to hapon, ang pamahaw tingbon sa panihapon. Way lain buhaton, magstambay kay manglab ni og cellphone. Dili ra ba mo kuha kung ang phone ni mo way camera. Kaluoy sa dalaga cellphone niya tiway na. Gipangita siya ni spiwan, one way kalibutan. Hasta gyud niyang kurata kay siya gipangutan, ang ingon siya wa ko kailan. Baka kun ka liar, evil ka. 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 Nabay tikasan na mo tugan, nabay kawatan na mo tugan.